Ya. Ali ya. Nakoy pangutana nimo ya. Oh, boss. Saan naman sana nga? Baong diop na ako, boss. Oh, lagi lang. Saan naman siya? Tugid ka di off gyud Baong nimo. tagsartan niya makadiop ba? Ano po kayo sugo? Dili. Nakoy pangutana nimo, ganahan baka maka kwarta sa extra nimo nga di off. Wow. Og kwarta na sugutan, boss. Ganahan kay ko ano, boss. Uy. Sa? Hindi sa kwarta. No. Akong pangutana nimo, ang imong itubag, ikaw ra ako. Ikaw, ako. Oh. Oh, kadali ra na, Ikaw ra ako. Oh, dali ra ka. Dali, boss. Sige, Oh. boss, kay diop ra ba na ako ron? Oh, mao lagi. Una na akong pangutana. Oh, Sige, sige. amo na to. Ikaw. Oh. Kasi gwapo na tong duha. Ikaw. Ay, gani. Ay, gayo. Kaya na pa yung tas. Ano pa yan? Kasi matignaw na tong duha. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Ah, tara mong gwa nang di off naman nimo. Taray, kakwarta man to. Pero, Tara. ishan ko sa puwang amo da. Bahala na yung kwarta ko.